Peace and love to you. This is your friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend, Lou Amor. So today I'm going to talk about unsaon pagwagtang sa labad sa ulo o kutoy ang tiyan or kutoy sa tiyan, no? So without further ado, ato kanang hisgot-hisgutan karon, no? So ay mo katingalang unong gakalo ko doon nami lakaw, so while waiting nga mga to na mag-vlog sa ta Kalingaw, no? And then aron po dili sumol ang atong background, magpasigat ta og sugat, no? Nasayod ba kamo nga dunay mga panahon nga mukalit lang og labad ang atong ulo ug kutoy ang atong tiyan nga kita dayon makauna-una og gigutom man tingali ko kay labad ang akong ulo, and then magkabuang dayon ta og palit og mga makaon or mangukab sa kaldero kay mukaon ta sa bahaw, no? Dayon aduna po dayon kitay bation nga mukutoy ang atong tiyan tungod kay ang atong feeling gigutom kita, no? So mao kana magkapuliki po dayon kita og pangitag pagkaon aron lang matambalan ang kakutoy nga atong gibati. Unya ra ba aduna po tay acid reflux, malisang na pud ta kay balo kitag unsay musunod ni anang mga pagbati nga labad sa ulo or kutoy sa tiyan. So mao kanang ato ang hisgot-hisgutan ni ini nga episode sa ato ang LV Amor Cares, no? Dili tanang labad sa ulo nagsumikad sa kagutom or napasar kita sa kagutom. Although ang number one yun nga reason nga nung galabad ang atong ulo tungod kay napasar kita sa gutom. Napas mo ba, no? So muna maglabad dayon ang atong ulo, unya magkutoy ang atong tiyan. Apan sayod baka mo nga doon na puy lain nga hinungdan ni ana ngano nga mulabad ang atong ulo bisag bag-o pa kitang nahuman og kaon or nagkutoy ang atong tiyan bisag bag-o pa kitang nahuman og kaon, no? Makapasangil dayon ta nga diabetic man tingali ko kay kanang mga diabetic ingon pa nila I do not know how true dali ko nugot mon, no? O dali pod pang uhawon. And so atong hisgot-hisgutan na karon nasayod pa kita nga ang kagutom ang labad sa ulo nagsumikad kana ngay kita dehydrated, no? Dehydration maka-cause usab kana og labad sa ulo. So doon ako na dunggan nga pare. So daghang tag mga friends nga mga pare, no? Although I belong to a religious group nga kanang pastor moy mangulo, no? So doon ay mga pare nga kumadunggan nga matud pa niya kung maglabad ang akong ulo dili dayon ko mo inom og tambal, no? Dili dayon siya inom og tambal kun dili ang iyang imnon tubig, water, no? Kanyang reason it could be nga dehydrated siya. So, mausap ka na ang sulti sa mga doktor kaniya nga kung mulabad ang iyang ulo, dili din siya paimnon og mga analgesic or paracetamol, kung dili paimnon siya a glass or two of water. Kay kung mawala ang labad sa iyang ulo, meaning dehydrated siya. Pero kung dili yun mawala after 1 hour, pag human og inom og tubig, so labad iyang ulo, no? So, muna yung gauge. Dili siya mo inom din nagtambal, mo inom siya tubig. Unya kalagmitan sa mahitabo kung inom niya a glass or two sa tubig, mawala ang iyang labad sa ulo. So muna nga ang iyang ikuan ang iyang gadayong buhaton kung maglabad ang iyang ulo, mo inom din siya og tubig. Tungod kay atong lawas is, correct me if I'm wrong, 80% or 90% water, no? So ang maka-dehydrate na gani na siya, daghan din tag bati-on, no? Maglabad ang ulo, mura na din tag kabuhi, dayon uhaw, nga mura na din tag makaingon nga diabetic man tingali ko, no? Dayon mura na din tag makutasan tungod kay wala na tay water, no? Kon dehydrated na ang atong lawas. So may tungod niya na aduna ako video may tungod sa tubig, no? The importance and the healing power of water. So palihog na lang ko og watch unya ni ana. Depende lang kung unsay unang ma-publish kani ba siya or kadto nga video, no? So mao kana ang labing una natong buhaton excuse, kung dili pagani kita
Kung mubati kita labad sa ulo, dili din kita mo inom og tambal na mga analgesic or unsa ba diha. Kung dili mo inom kita water, tubig, no? Kung dehydration lang ang nakalabad sa tong ulo, maulian gyud na siya. No, so kung mo inom din tag tambal unya dehydrated ra di ay ta, luoy atong lawas ang atong kidney, nag-inom na tag tambal unya tubig ra di ay ang iyang gipangita. Kay actually ang atong water, ang atong kidney, tubig yun ang paborito ni anak. Water, ganahan kay nang atong kidney og water, no? Kana kon wala pa siya madaot. Kana bang how to keep our kidneys healthy aside from eating nutritious food? Kana water, no? Tubig. Mo gina maka kuan niya. Dili maayo nga magama siya kung galingong tubig. Mo una nga kalimitan mo dalag na kayo atong ihi because ang kidney na mo inag kuan ni anak, nag-produce ni anak, no? Muna ako nadunggan sa mga doktor nga taxing kayo na sa kidney kung siya pa ang magkuan og tubig. So mao na siya mawala ang labad sa ulo kung muinom kitag tubig. Kung ang reason sa labad dehydration, no? Ato nang klaruhon. Kung dehydration labad ang ulo, tubig mooy best solution ni anak, no? So kung maglabad ang atong ulo, dili din ta mo inom og tambal, kun dili mo inom tag tubig. Ayaw ko nang bugnaw. Katong kuan lang, kanang bitong katamtaman. Dili nang frozen cold, katong kuan lang gyud, natural na niya nga labi na sa tunggo o lami ka na sa tunggo, no? Kanang mga taga syudad wa na nakahibalo kay tunggo. Kana bang sa bukid, no, nga kuan ra nang dagay-day ra nang tubig gikan sa ilalom sa bato, no? So daghan mi anak kaila kay ko ng tunggo because taga ang akong kaliwat dihan kong dapita, no? So mao kana. And then another thing, kung magkutoy ang atong kuto-kuto, dili lang kita dayon mo kaon. Kay manambok punta og kada kutoy mo kaon, no? So atong paminawon atong lawas mo inom lang punta og tubig. Mo inom tag tubig kay it could be dehydration lang usab, no? Mukutoy lang na. So, inigkutoy sa tiyan, ang akong doon ako'y amiga, inigkutoy siyang tiyan, dili din siya mukaon. Muinom lang siya og tubig. Kay it could be, matud pa niya, dehydrated lang siya, no? So, muinom siyang tubig. After 30 minutes, gikan siya nag-inom og tubig, o gutom gyapon, kutoy gyapon yung tiyan, diha na siya mukaon, tungod kay iyan atong i-confirm nga gigutom siya. Mauto nga kutoy ang iyang kuto-kuto, no? So inana ka importante ang tubig, no? Dili ta magpakawala sa tubig tungod kay ang tubig is kaning kinabuhi usab kana siya. Pwede mabuhi ang tawo nga tubig ray imnon bisag walay pagkaon, no? So sama sa atong Ginoo, 40 days 40 nights ang iyang fasting, wala siya kaon-kaon, no? Moto nga nangita siya pagkaon after 40 days pero wala siya mangitag tubig because kalimitan sa mag-fasting, tubig mo ay bira nila aron dili gutom mo, no? So, maayo ka na siya nga detox ka ng tubig. I-detox ka na, kanang dili tamkaon niya magsige lang inom og tubig. Nindot kay nga atong lawas anak paminaw na to, no? Limpyo. So, mao lang tingali kadto karon ang akong ipakigambit kaninyo nga kung maglabad ang inyong ulo, ayaw dayon mo pag-inom og tambal aron dili madaot ang atong lawas. Kung magkutoy ang inyong tiyan, ayaw lang pud mo pud dayon pagkaon, labi nang junk food lang pud dayon ang kanon, no? Dayon mao kana inom lang og tubig, a glass or two, and then masulbad ang labad sa ulo o kanang kutoy sa tiyan, mawala ang kagutom. Kana kun dehydration, no? So bisan pag dili dehydration, pag human og kaon, after 30 minutes, drink water, no? 2 glasses of water. So, kada magkaon 2 glasses, so katulong ta mo kaon unom na. So, between meals, usa ka baso, pikas po usa ka baso, sa gabi usa ka baso. So, makumpleto nato ang 10 glasses a day, no? So, ingon ana lang, labi na early morning, before ta mo mukaon mo inom ta og warm water, 2 glasses warm water, no? Makaayo kay kana siya sa kidney.
sa cleansing usab sa atong lawas unya nindot gid kaayo pod ang atong paminaw, no? So mao lang kanang ato ang discussion ni ini nga adlaw. Ang atong topic may tungod sa unsahon pagwagtang sa labad sa ulo o kutoy sa tiyan sulod lamang sa segundo, no, or hamubok nga panahon. So mao kana ang atong topic ni ini nga adlaw. Salamat kayo do na nahingsinyas nga moadto nami, no? So have a good and godly day, everyone, and please, if you like the content of this channel or this video, feel free to click the word subscribe. Please like and the bell button for further notification, and please comment below this video, no? Salamat kayo. And as usual, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. If the going gets rough and tough, just focus your mind to the one and only Jesus Christ, no? Salamat o again, have a good and godly day, everyone. O mao kini ang inyong Mami Lu, Tita Lu, or Ate Lu. LV Amor Cares. This is Lu Amor. Bye-bye o hangtod sa sunod na usab nga panag-uban nato. Salamat kaayo. Love you all, guys.